Nabungkag na. Nabungkag. Good PM nong. Asko favor pwede itor nimo imong balay. Wala man mi balo asa yo balay og taga-asa ka. Lamat nong boy. Okay. So kini nga comment guys, ato ning tagaag pagtagad. So naay gusto mo tan-aw sa akong balay. So atong itor diri sa atong balay. So ipakita na ko akong balay no. So hinaot nga dili mo masya kani akong balay. So actually guys, gamay ra kay kog balay. Kay ang tinuod dili sa niya ko ang balay kay kuan man gud. Nakipuyo ra ko diri sa balay sa akong ugangan ba. Wala pa gid koy balay tinuod guys. Pero di ako'y balay nga gamay. Pero mao pa ni akong napundar guys, gamay pa kayo. Ay ito tapos ang balay. Tara guys oh. Tara! O mo na akong balay guys. Gamay pa kayo guys, wala pa ni nahuman na, wala pa ibongbong. Atop pa lang ang anak kong nahimo, atop. Oh. So mo na yung palibot guys. O mo na itong pultahan. Wala pa ni sa ibongbong guys, kaya wala pa ko yung kwarta lagi kaya wala pa man ko gimonetize sa Facebook. Pag na-monetize na ko guys, ako na ni siyang palitan og kanang bongbong nga plywood. So atong atop no, sini mo ni salin itong bagyong udit, mga pinunitan ra po din ako sa mga daplin. Okay ni mo na itong balay. O nang abuslot man gani okay. Nang matog ko diri guys. Diri matog ko diri nya mubo ra man guning balaya. Nigpatid na ko sa konti, labi nagdamanon ko nga langkat ang bongbong oh. Pero na ako gibuhat guys. Napugor gabuhat pag ko gamay nga balay pud usa kay ato na ko ibutang akong asawa ug anak. Itorta mo sa akong balay nga kuan bagong ibuhat. Wala akong balay dari ko moagi oh. Igo-igo or gi kong masuod diri sa pultahan oh. Agay. Oh, hanihuot naman gani ko. Dari ko matog guys. Nga usahay po ka nang tugnawon ko guys, mubatog ko diri kay na may batugan pod ni akong gibuhat. Agay nasangit aray. Okay, muna akong balay nga bag-o. Daan ni pero na ko gibuhat nga bag-o guys. Tara, duan ta mo sa akong balay nga bag-o. Itorta mo di sa akong bukid. Nga akong balay nga bag-o guys oh. Anahaw ra taon ang atop. Nga gibungbungan lang akong sako kay wala pa may kapalit og plywood god. So masig na ganahan mo tabang na para kapalit og plywood. Message lang ko ninyo sa akong Facebook page. So tudloan ta mo sa akong pultahan, ani asang pultahan. Ano pultahan guys sa akong balay. Oh, dako-dako ning balaya pero wala lang pasinahuman kay busy pa trabaho mo ko. O da pa mga materialis na to nga napalit dito sa hardware oh. So, mga kahoy, pintal, nagpalit mo tag pintal para mapintalan mo na ito ning salog. Pintal oh. Oh, dala kong abuhan guys. So sa mga gusto makita sa akong abuhan, dala kong abuhan oh. Wala kong abuhan, dala kong kaldero. Dili ko maglungag, ani akong abuhan. Ya, napo ni CR kung balay, bisag ginani lang kagamay akong balay, napo ni CR. Siyempre kung alam mo na, magdago ka tuntian, labi nagtingtugnaw, natin kadaganan. Dala akong CR guys. Oh, kita mo niya akong CR oh. Akong CR, dari ko pagawa sa akong gibati, dire. Oh, wala na siya ibawal kaya ako naman ibutang na sa ilalom sa anahaw nga tabunan na sad siya balik. So, diri ta, itorta mo sa sud sa akong balay nga bag-o. Oh, mo na akong balay nga bag-o guys. So, ayan oh. Tarang! Oh, kango ni siya guys. Nabungkag na. Nabungkag. Tarong nga atop daw. Nabungkag na, hindi katog niya gabi. Okay, mana akong balay nga bag-o guys oh. Nisidot ni. Among banig diri, akong asawa may matog diri akong tulo ka anak, nagbanig na taon mig sako, oh, apay unlan lagi kay apay kapalit. Mantini lang mig sako. Muna among banig. So katong isa ka balay nga daan-daan na guys, mo to ako ang tulganan gyud kato. Oh, karon nakita na mo sa kong balay no. Muna pobre sa mua. Dili pareha sa uban mga vlogger nga dato naman na ako nga pobre pag taon kayo. So napakita na nako akong balay ha. Naot nga no, di na mo magsigpangutana sa kuha kay
Maura gid ako ikapakita ninyo. Ay lang atong video guys. Salamat sa inyong pagtan-aw ug sa pagsabot sa akong balay nga gagmay. Thank you so much.